Yaya, din na lang ka sa balay. Kaya ako nalang mula ka ron magbayad sa kuryente. May na lang, aron makalimpyo-limpyo. Pud ka din he. Itong mga basura sa likod halihog kung hipo sa ato. Liw ko tanaw be sa atong bill sa kuryente diha sa taas sa ref. Tanawa daw kung pila na. Dili din ha sa atong ikawalo nga ref. Nga naabot man kadira sa ika-15. Diha. Tanawa daw kung pila. Unsa? 200,000? Grabe naman na kagamay. Ano man na ireklamo ragod na sa ilaha. Basig wala po nyo ginatarong og laba akong mga sinina, no? Kapila din ninyo ginabutang sa washing machine ang akong sinina. Natanawa lagi, kalima lang. Diba, niyon ko, ikapulo na ninyo panglaban akong sinina. Kaya aron humot jud kaayo. Aron maswertihan tanang muduol sa kuha. Bantog ra lagi. Nyawa na po ko'y tanaw og TV. Kaya ang ABS-CBN, gipasarado na pod nila. Samot nun, kagamay ang bayro nun. Unya ang mga suga, inig mga tulog ta. Ginapalong po dain ninyo? Hala, di ba niingon ko, dili dyan na palungon. Dapat hantod magbuntag, magsiga tanan atong mga suga. Samot na diha sa gate. Kaya dagan kiga pangadlawon dira upang uyab sa kuha. Luoy pod, mangitngitan. Luoy ka mga gahi, ba dyan ninyo ulo, no? Ibutang na lang na dira sa kong bagbe. Basig malimtan na sad na ron. Niglakaw na ako. Hinaya po na akong bagay, gold, rabang zipper, ana. Magtaya na ron madikitan sa imong baratuhon nga kamo. Unya ang swimming pool ha, lihog na lang po kung limpyo ana unya. Salaan ninyo. Kaya maligo ko niya inigabot. Butangi pog dagag chlorine. Kaya mamuti po kong samot. Sa gulig zone rocks. Ugok salik. Syaro pati kalimuta, di mamuti. Sige ha, kung gutomon mo, pangaon ra mo diha. Dagan rin pagkaon dira ah. Iya ko mga alagang ero ha, dili kalimtan o pakaon. Ipaandam na akong sakyanan biki para makalakaw na ko ron diretso. Unsa, wala ninyo napakarwash ang sakyanan? Ang 30 ka buok wala, jud. Unsa naman mo, oy? Unsa may sakyan ako ani ron? Haloy, unsa na lang man da inyong gipang buhat dire sa balay nga wa man na ninyo naatiman ang mga dapat buhaton. Gisweldoan man unta mog tarong. Ginapakaon mog lami. Inyong amo lami. Nya unsa naman? Wala kay sige rag video call sa mga uyab. Ay ambot. Apay gibawal ra ba nila ang magmotor? Labi nagdili daw man nagtiayon. Sa may iba na ani nga pati manguyab sa ko wa man ginapang sugot. Nya unsa may sakyan nako ani ron? Mugawas. Ay tama naman di ko bike. Katong bike na ko nga Hermes, katong Louis Vuitton ang ligid. Iandam to. Na lang kay masuko po si Agot Isidro. Saan naman ni? Di na lang ta mo bayad og kuryente uy aron mo samot tsaka dako. Gamay kay bayron nun.